na karon. Now, niining atong pagkahimuon karon nga recollection. Unsa man kung salida pa ni unsa may title niini. Ang title niini, makita na tanawa rin yun ng screen. Ang title niini, Love in Motion. Love in Motion. Dili ko mogamit atong love in action. Kaya kung imong tanawon tong action, mura man pak tak dash mag tak. Action dayon, pero kining love in motion, kung muliho ka, gagikan gyud ni og pamalandong og pagampo. Sa ato pa, ang gugma nga akong pagaistoryahan karong gabi huna, bunga kini sa pagpamalandong og pagampo. Kay hinumdum lang po ko atong dahil gi-interview nako ba nga kaslunon kaning laki kay mansibado wedding man to. Bago magugumpare, unya diha to'y nangumpisal, niya ni siya, Padre, bendisyon ni ako, kay ako nakasala. Kung sa may musala, maskubado ko, Pader, maskubado. Nikutin pa, unsay pasabotan ng maskubado? Kaya na bang gapuyo ba? Gapuyo, mansibado. Ang maskubado, kalamay. So, sige mansibado, sige mansibado di ay. So, tuod man, kapakasal ni sila, kinkondili manggod maayo ng magpuyo-puyo mo. Katoliko manggod mo, dawatan ninyo ang sakramento sa simbahan. Una, ningon siya nga, Pader, nakasal naman mi sa mayor, Father. So, dili na mi magpakasal sa simbahan. Iko, sige, nakasal ka sa mayor, kanang imong anak o niya, pabunyagi na sa inyong barangay captain. Pag mga matay mo, pag responso mo, stanod. Muda ito, Father. Kung dirita sa simbahan, ato pong dawaton ang sakramento diha sa simbahan. So, mauday na. Sige, kapakasal sila. So, spiriting kuyawan ako. Kaya dito akong na-discovery na gyud. Pagkasal nil, pag-interview, ang babayi o ang lalaki. Okay, maumanay kaslon gyud na to. Babae lalaki. Ang lalaki, 72 anyos. Ang babayi, 19 anyos. Ningko nga, ngano maning nahitabo. Ningon sila nga, Father, unsaon manimo nga love is blind. Oy, di biya ni komedya ni nga akong gihimo ngano? Kay di ko makalimot adto kay dawis bayawan man to nahitabo pero nangayo kog baptismal certificate ang laki biya ni Anhi Dinis Valencia kay gakuha siya og baptismal certificate dinhi sa atong parokya. Na dinhi ko kahinumdum ana. Ganihang buntag niingon kay istoryahan ay ni Bishop Lito ni siya asa man karong adlaw Father Hendrix ni kong arong gabi Bishop kani akong adlaw pamalandong niya gumans trabaho adto ko sa Valencia kay naa may magrecollection mi didto siya unsa may pamalandungan ni ko nga among pamalandungan karon Bishop kaning polo nga Love in Motion. Ang original anigyod nga nagpanghuna-huna katupong ako nakaapil kog recollection o niya ang atong speaker si Father Gonzalo Omison. Iyang gituki kining kabahin og Love in Motion. Niko nga nakasinati ko ani kay diha manggoy nahitabo nga dunay gikasal nako ga renewal o niya 50 years na sila ilang kaminyoon. Unya pag-ingon nako nga kinahanglang musabat mo nako niining panaad niyon sila Padre di na mi kadungog Padre mga bungol na mi Padre kay nagsinggit man ko nakadungog sila pero silang duha siya bungol na kuno sila ni kung unsaon man ni ron nga kinahanglan gyud mong magdungog niingon po sila magunitanay ramis among kamot Padre. So nikanta na lang ko, hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Pero ingani di ay ang kaminyoon. Kung diha sa kaminyoon, magkalalom ang inyong relasyon, magkalalom, muabot di ay ang panahon. Muabot ng panahon nga dili na ka musulti, pero nakabalo na ka kung unsa ang ipasabot sa imong kapikas.
Naniid ko ani, dito ko Robinson, gasoroy-soroy ko dito, kakita gyud ko, banag asawa, ni sunod si Uniqlo. Ang asawa, kasigig tanaw-tanaw sinina, lingi siya siyang bana, tanaw sinina, lingi siya siyang bana. Pagkat walay gisulti ang asawa, pagkataod-taod, gipalit sa bana. Gana, o tinawa na, dili ka musulti. Diha, iya na kang nasabtan. Muni gitawag mga igsoog, love in motion. Kung karong gabi huna, makatulog ka aning atong recollection, muna siya gitawag labyog. Kay gilabyog-labyog man ka, gilabyog-labyog, muna kang natulog. Pero kita at ani, love in motion. Unsa may gipasabot ni ining love in motion? Next slide. Duha ka buok ang gipasabot ni ini. Una, it means conversion o compassion. Ako morong pasabton, unsay gipasabot anang conversion, kausaban, o unsay gipasabot pod anang compassion, kanang mubati kas imong isig katawo. Akong gamiton ini, usa ka istorya diha sa Biblia. So kining atong recollection karong gabi huna, nga love in motion, ato kining ipasikad unya og usa ka istorya diha sa Biblia. Ikaduha nga gipasabot ni ining love in motion, it also means understanding and service to others. So motion gud siya, moving you. Hinay-hinay ka, you are moving, hinay-hinay ngadto sa pagsabot o pag-alagad sa imong isig katawo. Dunay gitawag og snail spirituality. Unsa man ang snail spirituality? Kabantay mo anang suso, kanang suso, di ba hinay-hinay ramang gunang gakamang? Oh, mao kuno ni ang atong pagampo sa Ginoo, mura kuno og suso, hinay-hinay nga gakamang. Ang tanan kuno dinhi sa kalibutan, growing hinay kuno, you grow slowly and silently. Tanawa ra gunang adlaw, kanang adlaw pagsilang anang adlaw gahugangkol ba na og pagsalop wala, hilom, silence. Kanang kahoy nga nang imong gitanom day nitubo, gasigi ba nagyaw-yaw ng tanom dinha? Wala, hinay ra gyud na. Ingon ana pug kuno ng tawo, kita pug kuno hinay pug kuno kita og diha sa kahilom mutubo sa atong relasyon diha sa Dios. So akong dakong panghinaot nga karong gabi huna mga igsoon, atong baliktan-awon ang atong kasinatian sa kausaban sa atong kaugalingon ug atong sabton unsa man kining conversion, especially niining kapanahunan sa Advent. Ug atong tan-awon ang panawagan usab sa compassion, unsa may gipasabot aning compassion ug understanding and service to our brothers and sisters. Kay moingon ra bagud ta, give love on Christmas Day. Ing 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 ing. Unya unsa may imong gihatag? Nihatag bago ka gugma? O unsa may imong gihatag? Aligri man ni kaayo kay bisan unta dinhi sa simbahan lang daan. Kung tinud-an na ita, muingon ang pare, muingon si Father Mark, nahalad na ang misa, dadaang very good. Kalinaw ni? O pagpamauli dito ngano man ka mga saba ka, magyaw-yaw ka, mga saba ka, mangaway kasi imong silingan. Ay ato ng usbon, ako yung Father Mark, usban na, tapos na ang misa, dadang pangasabag, pangaway ni Kristo. Ang nahitabo po din sa simbahan, moingon sa Ginoo kong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Dahil moingon dahin ta, atong ipakita ang atong pag human inigsuunay, ang uban bisag walay tawo gayong-yango gyud sila. Dili tan-awa ng imong isig katawo, tanawa usa ka mo yango-yango bisag walay tawo gayong-yango pug kadinha. Dili tanawa na. Unya na may uban pag yango-yango niya ni kalit og tikig. Ano ba? Ni tikig ngano man kay ang iyang kontra di ay dere. Di dere ang iyang kontra. So kung imong tan-awon lang daan dinhi sa sulod sa simbahan, na nagkaguliyang nadaan kita. Apan mga igsoon, bisag nagkaguliyang kita atong hinumduman, who is the center?
There is nobody in the center except Jesus. No one else. So unsa may gipasabot niini karong Advent, no? Advent. Kaysa ato rabang liturhiya sa simbahan, mga usob ang kolor inirabagod og Kwaresma o kining Advent. Advent sa Latin ni ana gitawag kanag Adventus. Nga kini nagpasabot nga dunay moabot. Dunay moabot. So dunay moabot. Now kinsa man ang moabot? No, dinhi nato makita ang duha ka buok gipasabot ni ining Advento. Number 1, anticipation and preparation. What is that? Preparation to meet, magkighibalag kita ni Jesus. Anticipation to meet Jesus and preparation to meet Jesus. Ako kamong pasabton mga igsoon karong gabi huna unsay gipasabot anang anticipation. Kanang anticipation unsa man na? Kana bang gahulat ka? Gahulat ka ba? O gahulat ka? O nya preparation kana bang nangandam ka kay makighibalag ka ni Jesus. Now ako mong tad-on karon kung unsay gihimo nato ni ining anticipation. Mao ni ang unang nahitabos, anticipation. Di kay dagway na ninyo maklaro. Gitawag ka na siya Christmas wish list. Mga listahanan. Gani kaning uban ready na sila. Ready niko nga, oy, kumusta man mo sa inyong Pasko? Siya, Father, ready na me. Di na may lista para misa aginaldo. Unsa man na mga kalag na lista. Dili Father, mao ni among pangayoon sa Ginoo. Gawas aning mga lista namo Father sa among pangayoon sa Ginoo. Ready na pod ang among Pau di Arco. Kano man, para ba panghid-hidbas mga panuhot ba? Pero kita, we are anticipating manimba ta og kadlawon, unsa may atong oras dire, alas 4:30, ready na ta kayo, naglista na ta, unsay pangayoon nato sa Ginoo. Anticipation, this is the meaning of anticipation. To look forward to the arrival of our Savior, Jesus Christ. It is not about us. Dili ni kabahin nato kung ikaw galista kag daghan kay dinha. But this is all about the coming of our Lord Jesus Christ. And He is called the Emmanuel. Munang naatay kantang, O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Kini nga Emmanuel, muni ang atong gilook forward nga moabot ang atong labaw nga makagagahom. Og diha sa atong anticipation, sa atong pag-anticipate, brothers and sisters, ayaw focus sa imong kaugalingon, kundili focus kung kinsa ang moabot. Ikaduha sa preparation, tanawo nato ang preparation. Number 1, daghan kay tag nahitabo, mo ni nahitabo ron preparation. Hala, bitay didto, bitay dire, mga recyclable materials, indigenous materials, uban pa. Hala, namutang na ta og mga Christmas decorations, Christmas light, Christmas trees, Christmas lantern, o unsang mga Christmas card. Hala, gipamutang na nimo dinha. Ingani ta ka excited. Gawas usab ni ini, di upod physically ready na ba ang uban alang ni ini? Uy. Ha? Ay, kaning ako din ipadungog-dungog nga ganahan kong mukaog lechong deli, ha? Pero dili ba mao man ni, di ba? Mao man ni nga mingaw ang Pasko, Father. Kaya nga naman wala may kwarta. Among bonus wala pa man. Among Christmas gift wala pa gihapon. So excited dunta kay mi nga madawat. Muna materially, physically. This is physical and material preparation. Pero doon ay uban nga excited kaayo ni ining dapita. Oy. Oh, manimba sila nga naay kuyog, ang hinang kuyog niya. Pagbantay mga mama, may mga mama diring daghan pod niya, kamo pong mga batanon ba, may maning mga sakristan man mo no. Oh, ana at least mo mga sakristan.
Kay diharabay ginikanan gahilak. Nga hilak siya. Kay nisimba siya. Sus, unsang hitabua, gaabot man siya og iyang anak dito simbahan. Unya ang iyang anak, duna may kuyog nga kulukadidang. Unya nihilak siya kay ngano man ang iyang anak wala gani ni kuyog niyag simba pero ni kuyog sa uban. Ha? Ingana ba? Lami gud untang ngano man kang muhilak malipay ka kay imong anak niadtog simbahan. Siya nga, Father, lami magud nang manimba nga kami nga pamilya ang magkuyog. So kamong mga ginikanan, sultihi daan ang inyong anak. Inday, dodong, siya man ka kadlawon na kanang bisag usa ka gabi kitang usa ka kadlawon kitang pamilya manimba. Kanang the rest anang kadlawon bahala kag kuyog na nimo ang imong palanggingging, palanggunggong, dirdangdong mo na imong ikuyog. Ang importante manguyog tagsimba. But brothers and sisters, don't forget the spiritual preparation. And this is it. Confession. Confession. Pangumpisal. Pangumpisal. Magunsa man ang imong mga litson bili din ha. Magunsa man ang imong lagming pagkaon, imong mga kuyog din ha. Imong mga palalab, simba ka. Magunsa man ang imong pagsimba og misa aginaldo, nga ikaw spiritually wala man ka na andam. Wa man ka nakapangumpisa. Ngano man kung mo fight aning confession? Because in the teaching of the church, the Catholic Church, it is emphasized that the best spiritual preparation, cleansing and purification is no other than the sacrament of confession. Atong panguhaon sa na din na mga sala, hala, panguhaon na din na mga sala. Kay para mahimo tang angayan nga makigatubang sa Diyos. Diha sa atong pagpangumpisal, mahimo kitang angayan nga makigatubang sa atong Ginoong Hesukristo. Naara ba gunay kanta, no? Saan kanta? Ihikling ang mga pagbati ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pag-ampo ug pag-awit. Kani, kabahin na ni, kahiusahan. Din hining nindot kayo nga tanawonon. Mo nang panahon sa Advento, ang color nato tora, ang color nato violet. Purple ang color. Because that color reminds us of a sense of repentance. Munang last Sunday, the second Sunday of Advent, the gospel reading was taken from Mark chapter 1. Verses 1 to 6. And the preaching, what was the preaching of John the Baptist? John the Baptist was preaching about baptism. But what kind of baptism? It is about the repentance of our sins. Pagpangayog pasaylo sa atong mga sala. And what John was talking actually is all about conversion. So dili tiaw ang pagpangandam ni ini mga igsoon. Munang pangayo mo ni ining maong sakramento. Kay kami nga mga pare, amo kining dako kaayo nga kalipay ug dako usab nga responsibilidad ang pag-aga kaninyo, pagtabang kaninyo alang sa usa ka mabungahon ug malipayon nga kasaulugan sa Pasko. Aron pagpalalom, pag hinahinay palalom niining atong pamalandong karong gabi huna, especially sa panawagan sa conversion, panawagan sa compassion, pagkamaluluyon nga do sa ato'y sigkatao, pagsabot sa usag-usa, o pagtinabangay, pagserbisyo nga do sa nanginahanglan. Atong gamiton karon kining biblical text diha sa Lucas kapitulo 19 versikulo 1 hangtod 10. Nakabalo ba mo ani nga istorya? Kadumdum mo ani? Ni ana si Jesus, "Hoy, gawon sa man kadihas ka, hoy. Naog."
So atong paminawon, binisaya kanang basahon ron dinhi sa tubangan inang binbin ko ani English, pero ang i-flash dito sa screen binisaya para ta makakitag maayo sa drama ng diri ka sa tubangan. Dali. Palihog manindog. A reading is taken from the Gospel of St. Luke, chapter 19, verses 1 to 10. Jesus entered Jericho and was passing through it. A man named Zacchaeus lived there. He was a tax collector and a wealthy man. He wanted to see that Jesus was light, but he was a short man and could not see him because of the crowd. So he ran ahead and climbed up a sycamore tree. From there, he would be able to see Jesus, who was going to pass that way. When Jesus came to the place, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down quickly, for I must stay at your house today." So Zacchaeus climbed down and received him joyfully. All the people who saw it began to grumble and said, "He has gone as a guest to the house of a sinner." But Zacchaeus spoke to Jesus, "Half of what I own, Lord, I will give to the poor, and if I have cheated anyone, I will pay him back for 4 times as much." Looking at him, Jesus said, "Salvation has come to this house today, for he is also a true son of Abraham. The Son of Man has come to seek and to save the lost." The Gospel of the Lord. Sa atong nadungog nga gisaysay sa Ebanghelyo, ato nang awiton ang usa ka kanta. Ako'y mo-guide ninyo dayon sa pagbalik niini, ako pong hangyoon sa pagkanta. Jesus, remember me. Jesus, remember me. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Together. Jesus, remember me. Jesus, remember me. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Akong basahon pag-usab ang Ebanghelyo sa binisaya. Si Jesus miabot sa Jericho, og samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa Zacchaeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtanaw kung kinsa si Jesus. Apan, mubo si Zacchaeo o wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon o misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zacchaeo, "Kanaog dayon Zacchaeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Midali pagkanaog si Zacchaeo og sa dakong kalipay, midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana
namisita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Zakeo og miingon sa Ginoo, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo. Si Jesus miingon kaniya, karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita og pagluwas sa nawala. Karon mga igsoon, atong tan-awon kung unsa ang atong makatunan sa istorya. Og dinhi usab nako hinahinayon og pick up ang conversion, ang compassion, ang understanding og service to others. Hinahinayon nato kini pagtan-aw. Ato usab tan-awon pag-ayo ang grano sa ilang istorya o ang gesture. A gesture meaning mga lihok, kay lami manggug kayo makita nimo ang action o ang istorya sa Ebanghelyo. Una, what can we learn from the gospel? Number 1, adunay tawo nga ganahan nga makakita kung kinsa si Jesus. Adunay tawo nga ganahan nga makakita kung kinsa si Jesus. I would like to believe that tonight, your presence here in the church, ganahan kamo nga makakita sa Dios. Amen? Niapil mo ni ining recollection karong gabi huna tungod kay ang inyong kasing-kasing nangindahay nga sa kadaghan namo gipanguna-una, Father, sa kadaghan namo trabaho, Father, tonight I will spend this time for the Lord. Amen? Parihata ni Zakheus. Nangindahay kita nga makakita sa Dios. Kay sa tinud-anay lang mga igsoon, daghan ta kaayo gipanghuna-huna sa atong kinabuhi. Daghan ta gipanghuna-huna unsay angayan buhaton, unsay budget, unsaon nato pagmanage atong pamilya, naapatay mga balatian, napay sakit nga atong gibatyag. Daghan kay tag gipanghuna-huna ug niini nangindahay kita nga taliwala nining kaguliyang sa atong panghuna-huna, makita unta nato ang Dios nga nagtabang kanato. Sa akong pagpamalandong niini, nakaingon kong we are in this parish Our Lady of the Abandoned, ang inahan sa mga nanga-abandonar. And sometimes in my prayer life, because of my problems, because of many trials that I experience, I begin to really ask the question, Lord, wapo dagway ko nimo kalimti ani? Wapo dagway ko nimo gi-abandon aning kalakihan ni? Diha man gutoy panahon nga nadiskubrihan akong sugar perti ng taasa. Nanian atong doktor nga ugwa pa kaniyan dinhi Pader, posibleng ma-stroke ka, mamatay ra kag dali, matingalaw niya mga tao ni kung bitaw no, gisige og jogging, magtanaw mo la, nakalitro mo tug kamatay sa Pader Hendrix nga ligon man to kaayo. Pero tanawa na ni kong Lord, ngano man kong niingon ini? Hala, sugod naglamoy og tambal. Lami na kaayong iinom og coke, naming ikaon og supon, cupcake, di takakaon kay haning sugar ni sukarap lagi. Pero gitagaan ko grasya mga igsoon. Gitagaan ko grasya sa Dios kay wala abti og tuig na manage tanan, balik og normal tanan. Amen. O gitagaan pagugog bonus sa Ginoo. Mas nigwapo ko karon. Joke terahan. Mas nihayag ba? Oh, ihanap naay mga bonus ang Ginoo. Kung ganahan kang makikita niya, tagaan po kag bendisyon ug panalangin. Bago kong pare, ko, Lord, assign ko gihapon Dawis Bayawan at that time. Lord, ganahan kog motor, Lord.
motor, XRM 110. Ako kung giingnan, 110 nga motor, akong giingnan ng Ginoo. Kaya di pa kadika niya mo sulti ana, lain pa niya ng motor mo hagsas imong atubangan, wala ka. So, kani may akong ikinahanglan. Gihatagan ko, naay motor, naay nihatag na kog motor, XRM 110. Bonus pagyod, it is my favorite color. Dili lang kumutug-an ro ninyo kung si akong favorite color, kaya tagaan niya kog t-shirt ninyong paborito na akong color. Ha? Pero ingon ani ba? Naapo ko'y amiga. Naako'y amiga. Ngani, tinuod yun. Unsay iyang gisulti sa Ginoo, nangindahay siya. Lord, karon nga retired na ko, Lord. Ganahan ko, Lord, nga magpahayahay na lang akong kinabuhi. Ganahan ko kinabuhi nga hayahay. Ug tuod man, diha-diha, gihatag sa Dios ang kinabuhi nga hayahay. Iyag yung nadawat. Kay igo na lang siyang hungiton, mga igsoon. Kahaya-haya. Hayahay kayo. Hungiton na lamang ka. Diguon na lamang ka. Trapuhan na lamang ka. Hayahay kayo. Naar siya dito. Galing-galigad na lang. Ganahan mo kinabuhing hayahay? Oh. Munang ingna kung mag-ampo kas Ginoo, ingnang Ginoo, Lord, just like Zacchaeus, ganahan kong makakita nimo. Apan Lord, please, ang akong kaguol, igu-igu ara. Ayaw pag-ampo, gingon, Lord, kuhaa ang akong kaguol. Ayaw. Pag-ampo, Lord, igu-igu ara ang akong kaguol. Kay kitang mga Bisaya, balik tang si awa kaayo. Kulang ka sa kaguol, kulang ka sa kaguol, tawgong kag kuwang gul. So sugot ka na, kulang sa kaguol, kulang sa kaguol, kuwang gul. No, wa na, nahimo na kang kuwang gul. Mura ba og sinunog sa baga ba? Mukaon kag sinunog sa baga, sinugba. O, sinunog sa baga. Kini, hilaw. Kini, law. Kulang sa kaguol, kuwang gul. Na, wa na. Mag-ampo kas Ginoo, ingnar gyud Ginoo, Lord, hinay-hinaya ra, Lord, ha? Hitsas-hitsasa ra ko, Lord. Mo ni akong pangindahay nga makakita kanimo. Ikaduha, tanawa ha, naay description. Kining tawhana nga ganahan nga makakita sa Dios, adunay rangko sa katilingban. Duha ka buok, unsa man yang rangko sa katilingban. Number 1, siya usa ka dato. Usa ka dato. Ikaduha, dato o siya usab pangulo sa mga kubrador sa buhis. So, socially, doon na say status. Dili ni basta-basta nga tawo. Sikat ni nga tawo. Dato, og siya'y pangulo sa tanan nga kubrador sa buhis. Pero doon ay apan. Unsa may ang apan? Oh, may ning tagabalin siya musulti, oh. Mobo, niyana ra, mobo. Niyana mo. Ay, kuyaw kayo ni Shaton. Shaton, musulti ane. Mo yung taga Shaton. Mobo. Berti yun ang mobo, ah. Mobo. Unsa siya kataas sa katilingban, pero description niya, mobo. O dili ka ka-imagine, dato na ay rangko sa katilingban, ni dalagan. Uy, di na mao. Kaysa ato, dato ka na kay rangkos katilingban. Padaplin mo. Kay moagi na. Moagi, padaplin. Hani, ni dalagan. Karon pagyud, katawanan pagyud kayo kay ngano man. Gawas nga ni dalagan siya, mubo siya. Unsa pa yang gihimong ikatulo? Ni saka sa kahoy. Sus, kay madato kag na kay rangko miyong ka, alsaha ko, siya yun, ni saka sa kahoy. Di ba ka makatawaan ng istoryahan na? Tulo na kabuok, ha? Mubo, ni dalagan, og ni saka sa kahoy. And that is too much. Mura ba og katubang pag-ingon nga si Mary ba, giingnan sa anghel nga, tanawa ang imong igagaw nga si Isabel. Nagsabak na siya, bisag tigulang na kaayo. Tulo na kabuok. Pwede ra magmingon ang anghel nga tigulang.
Pwede raman pugmingon siyang tigulang na, gisubrahan, gipagabihan pa mangyod, tigulang na kaayo. Dahil gisumpayan niya, kay walay imposible sa niya. Minsan, Pader, unsa manggod ng kalainan anang tigulang na, o tigulang kaayo. Ay simple ra. Tigulang, ingana ning tigulang. Muna tigulang. Tigulang na. Tigulang na kaayo. So, nakabantay mo. So, kung mag-ubo mo, asa mo mong dapita adto? Ay, nausob na dahil itong gaubo-ubo di ganihan. Ingon lang, na. Ato raning ilingaw-lingaw. Pagbantay mo mga igsoon, ha? Why? Usahay manggod sa atong katilingban, murata og si kinsa. Abi kay nakasimba na ta, mutan-aw tas uban, bahala mo rin ha. Usahay, maka-straight tag simba, usahay, mura na ta og si kinsa. Muni bantayanan na to ron. Abi kay hinimbahon ka, hingampoon ka, mausob na imong kinaiya nga mura na ka og haring gangis. Ato ning tan-awon mga igsoon. And this is also true. Nga maingon ta nga, Lord, sige kog simba, Lord. Sige kog amot sa simbahan. Tabang kog serbisyos mga katawhan. Nga ano man nga imo man kong gitagaag arthritis, high blood diabetes. Nga ano man kong daghag problema, Lord. Kuyawa kayo, no? Pagbantay ko diha, ayaw sikag blame-blames Ginoo. Bayag ingnon kas Ginoo. Ako ba ang nikaog munggus? Nawa na ka din haron. Maingon na lamang ka. Ako. Ha? Matod pa ni San Padre Pio. Ningon si Padre Pio. Dunay didool ni Padre Pio og niingon, Padre Pio, nag-antos ko for 30 years. I have been suffering for 30 years. But sige rag 30 years, but still I can do my work, but still I am suffering for 30 years already. Niingon si Padre Pio nga, suffering is God's favor. Na? Tanawa na? Ding niingon si Padre Pio, nag-antos ka karon, you are suffering, kay naamanggo kay duha ka buok igsoon nga mga makasasalang dagko. Nag-antos ka karon, kay naamanggo kay mga pag-umangkon nga mga buluyagong dagko. Ang imong pag-antos, makaluwas kanila. You will suffer 2 more years. Because suffering is God's favor. Og ningon si Padre Pio, and not all of us see it that way. Saint Teresa of the Child Jesus, nag-antos siya, muingon man hinoon, more pa Lord, more pa. Why? Kay ang atong simbahan nagtudlo kanato nga diha sa pag-antos ni Jesus, diha sa iyang pagpasakit, iyang gipaambit kanato ang iyang pag-antos. Jesus shared His suffering to us. Munang, kung naamoy mga problema, ayaw nagsiging, ginoo ko, usba na. Ina, more pa Lord, more pa, more. Ay, maayo kayo kumutudlo ninyo, ani, no? I mean it, tinuod yun na. Pero dihay panahon nga gi-arthritis ko nga maglisod kog lakaw, nakaingon ko, sos ko Lord, igo na, ayaw na yung tawon ko, dugagi. Ang ngayon nagdungagi ko. Na, pero ang mga santos mo ni ilang pananaw, pero kita naman tay binugoy nga sinultihas binisaya. Unsa man ang binugoy nga sinultihas binisaya? Ang pag-antos, santos. See? Ang pag-antos, makasantos. Ikatulo, giyangod siya ni Jesus. Tanawara, giyangod siya ni Jesus.
Ang Diyos, asa man nagpuyo ang Diyos, tuwa sa langit. Kay imagine ka, Ginoo, na taas nakakainas langit, o karon mo yangod. Nakatanaw mo sa, muna gitawag og contrast. Katanaw ka sa contrast, God is there. Magampo ta, Lord, kaluyi ako. Pero sa istorya karon, ang Ginoo, niyangod. Kay nga naman, si Jesus, ania, uban ka na to, kuyog siya na to. Kaso lang, dili ta makabantay sa iyang presensya nga naa na day siya, nagkuyog na di ay nato. Sa pagyangod ni Jesus kanato, this is a manifestation that He cares for us. He loves us. Munang mga igsoon na kay problema, wala ka biyahe sa Diyos. Na ang Diyos nakadungog sa imong problema, kabalo sa imong mga pag-antos. Og ang nakanindot ni ini, kay dili lang siya nakabalo sa imong kahimtang, gihatag pagayod niya ang iyang mahal nga inahan. The Blessed Virgin Mary, Our Lady of the Abandon. That's the beauty of this devotion to the Blessed Virgin Mary. Mama Mary, puro naman ko ganig, wala dungga ang akong pag-ampo. Tawgas Mama Mary, come, tabangi in taon ko, hunghungi imong anak diha. Tabangi in taon ko. But Mama Mary will tell you, ania ako, ug mukuyog ko nimo, paduol nimo, ngadto sa akong anak. What is the message of this? Brothers and sisters, inyo untang matagamtam ang pagpangga sa Diyos. Imo untang matagamtam nga ikaw gitanaw sa Diyos. Nagpakabana ang Diyos diha sa imong kahimtang. Makarealize unta kita, unsa daay kita kaimportante diha sa Ginoo. Pagtanaw pagyud niya, niunsa man ang Ginoo ni Zacchaeus. Kanaog Zacchaeus, tanawa, kanaog Zacchaeus. Kanaog. Og si Zacchaeus pod perting kinanaog. Niingon si Jesus, kanaog, kay adto ako mo abot sa imong balay. O karon, giunsa siya ni Zacchaeus. Giunsa siya sa Zacchaeus. Gidawat. This is number 4. Gidawat siya ni Zacchaeus. O pagdawat ni Zacchaeus, unsay feeling ni Zacchaeus, unsay gibati, nga malipayon. Di ko ka-imagine ni ini. Di ko ka-imagine, murag niingon daw, pag-ingon ni Jesus nga, adto ako mudayon sa imong balay, murag niingon si Zacchaeus ani, kindi. Tanawa na ha, ang Ginoo mo ana sa iyang balay. Now I ask you, is your house ready to receive the Lord? Andam ba ang imong balay nga mudawat ni Jesus? Baling hiluma. Nakuyawan po ko. Apil, no? Because I am not only talking of your physical, your structural house. There is another deeper question to that. Kining atong lawas. This is the temple of the Holy Spirit. This is the house of God. Is our body ready to receive the Lord? Pagdawat niya ni Jesus, didto nas balay, nangao na sila, pero muni katawan na, no? Tanawa ha? Wala na'y pangandam-pangandam, wala na pag-ihaw dito, pag-ihaw wala. Ready na. Nangao na sila dito. So, wa ba mo kapangutana ana, madahan Father, pag adto ni Jesus dito, gakuyog sila, naa na di ay pagkaon? Tanawa ha? Look at the message. In the presence of God, there is abundance. Amen? Wala na. Kung naaga ni ang Diyos, naagyo din ha ang abundansya. Naagyo din ha ang abundansya. When there is the presence of God, there is abundance. Because God brings a multitude
of blessings. Ug tungod niini tanawa ha, look at the abundance. Look at the abundance. Pag dili laman kabahin sa lamisa ang abundance. Si Zacchaeus pagyod nanaad, pero gaun sa man siya nanaad, nitindog. Kabantay mo? Nitindog si Zacchaeus og nanaad. So sa ato pa, kung moingon na gani kang nitindog, kani grabe na gyud ni ka-resolve. Kung grabe na gyud ni ka-firm, seryoso gyud siya kaayo, nitindog siya og nanaad. Unsa man ang iyang panaad? Akong bahinon ang akong katigayunan. Ang katunga adto sa mga kabos, og ang sobra kung naay mga tawo nga akong nautangan, nalimbungan, nautangan, ulian ko sila og kapila. Kaupat. Grabe ha kayo, no? Kaupat. Grabig panaad. Is this truth? Tinuod ba kini nga storya? For me, brothers and sisters, I have to tell you tonight, yes, it is true. It happened to me. Nahitabo ni nako nga dihang ako nagpakumpisal. Naay ni dool, nangumpisal, og tingon. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Mangumpisal ko, Padre, kaya hapit ng Pasko niya, murag nagkagrabi ang akong sala. Kaya ang mga tao nagpanikbaying na. Unsa may imong sala? Nang limbong ko, Padre. Nang limbong. Giunsa nimo paglimbong. Ang usa ka kilo nga isda, Pader, akong gikuhaan og 7 ka gramo. Ang usa ka kilo nga kalamay, Pader, akong gikuhaan gihapog 7 ka kilo nga 7 ka gramo. Tanan akong timbang-timbang mga panakot, Pader, akong gipangkuhaan. Yes, nang limbong ka. Mangutan ako. Kaila kas imong gilimbungan. Kaila, Pader. Ni ko pirting sa kita kaayo. Kay kaila pag yung kaimo pagong gilimbungan. Ningko nga, haron ako kang hatagag pinitinsya. O siya akong pinitinsya, Pader. Iuli ang imong gilimbong. Ningko siya, hala, patay. Wala ba yung special promo diha, Pader? Nga kanabang amahanamo, maghimaya ka Maria, ayaw pagbuot. Wala. Iuli. Hilak siya. Hilak siya, Pader. Kung ako nang iuli, Pader, mabarangay ko, ani, Pader. Ning kung ayaw rag itugan. Kailamang ka, inay-hinay ra na og uli. Wako, brothers and sisters, honestly, I was doubting. I was really doubting kung gantong bayiha makahimo ba sa iyang penitensya. Wala na ko hatagig 7 ka manamo, wala. Ako rag yung ipauli ang iyang nakawat. And in my heart, I was doubting, but also I was praying. Kaya niingon ko, Lord, kung dili niya mabuhat ang iyang penitensya, kung mamatay na siya, Lord, ako may manubag anis Ginoo. O akong pare, di po ko pasagad hatag o pinitensya, baya itag mamatay na niya, wa nakahimo ato niya, maimperno po niya na, o ba, purgatorio, ako biranda kong kutulubagon, hindi po ko pasagad o hatag ba? Kim na, ako niyang kalagahugang ko dito, may dakong di malas o niya na. So, akong gaying na, sikog ampo, duha ka simana ang nilabay, nadungog adto tapalit niining tindahana kay maayo kayo kay mukpalit ka iyang pakapinan. Ni ana ko matay kining istorya bas ebanghelyo tinuod yud ini nitindog yud siya nanaad. In that simple experience, in that simple encounter of confession, katong pag-ingon nako, og manalangin kanimo ang Dios nga makagawom sa tanan, Aman, Anak, o Espiritu Santo, pasaylon ikaw sa Dios sa imong mga sala. Ningon siyang amen. Katong amen, naminaw ko, ningon ko siya, amen. Yan, anak yun. Tinud-anay yun, amen. Ningon katong pagsulti niya, mautoy gihimo ni Zacchaeus. Nitindog siya og nanaad. If you are strong, confident,
firm nga manaad ka sa Dios, unsay reaction sa Ginoo? Look at the next one. Si Jesus midayig kaniya. Midayig si Jesus kaniya. Karon mga igsoon, mangutana ta, Lord, daghan kay kog panaad sa akong kinabuhi. Kano sa ako nimo gidayig, Lord? Kay mismo ako, giingnan ko, patatong nasakit ko, kuyuwan kay ko ba? Kada gabi sige ko grosaryo ana. Kada gabi sige grosaryo. Karong naayo na. Makaulaw kaayo matay dili na. Di na kada gabi Unang as the need arises. Paita lagi kayo. Muna'y katawanan. Og naay panginahanglan, hala perting ampo. Pero suya kayo to akong kailang. Yun siyang ako, Father, kada gabi iyo ko magampo. Sa dili pa matulog. Pero ako siyang giingnan, matiwas nimo. Niya, ikatulor ka misteryo na lagi. Kailan makatulog man. Makatulog. Pero niyon ko nga, powerful kayo ning kanibang rosaryohan ba? Ikatulo pa gani ka misteryo, nakatulog na. Pero Facebook gani. Alas 10 na, ni alas 11 na lamang. Sus, gasigir gihapon kag kahig-kahig diha. Kahig-kahig. Ngano man ang nahitabo niya na. When you make a promise, when you make a declaration to the Lord, God listens to you and He rejoices. Nalipay kayo ang Diyos ni ini. Pero kung imo siyang giuwat, imo siyang uwaton, mga igsoon, naarana nimo. Imo na ng kargo. Kay kanang Ginoo wala man nang uwat nimo. Tanawa ninyo diri skilid nato, to ay divine mercy. Unsa man na si Jesus ngadto kang Sister Faustina, my mercy is as vast as the ocean. Lapad kayo ang akong Diyos nun nga kaluoy sama sa dagat kini kalapad. Nga alang sa usa ka makasasala, kung mutidlom siya niini, siya malimpyo. Kung siya makasala gihapon, hala, balik gihapon kag kalimpyo. The mercy of the Lord is unlimited and unfathomable. Dili matugkad. Munang ayaw-gyug uwata ng Ginoo. Ayaw-gyug ilara ng Ginoo. Kay kung imo nang himuon, imo raning paglukapa sa imong kaugalingon. Atong tan-awon karon ang kasinatian sa conversion ni Zacchaeus. What is conversion? Matod pa ni Pope Francis, niinit, duna kini tulo kabuok elemento. Number 1, conversion involves suffering for sins committed. Involves suffering for sins committed. Sa ato pa, imo ng antusan, imo ng pinitensyahan. Mo ba na? Pinitensyahan? Magpinitensya ka sa imong mga sala nga nabuhat. Ug unsa may teaching sa simbahan, not the teaching of the church, but from the very beginning in the Old Testament, and now the teaching of the church. What is this all about? It means prayer and fasting. Sa dihang niadto ko sa Medjugorje, gipaadto ko ni Ma'am Jean Villahermosa, God bless her soul, o gitugutan ko sa obispo nga makapuyo dito for 1 month. Dito ragyog ko mupuyo niining parokyaha. At that time, ang mahal nga Birhen Maria nagsigig pakita for 42 years ang iyang public apparition, but daily apparition for private niya visionary. Nagpakita ang mahal nga Birhen Maria dito. Ang mahal nga Birhen Maria, Our Lady of Peace, nagtudlo sa pagpuasa kaduha sa usa ka semana. Prayer and fasting kaduha sa usa ka semana. Adlaw nga Miyerkules
og adlaw nga Biyernes. Og unsa man ang prayer and fasting, magampo ka, pero kanang adlaw, basta gani Miyerkules og Biyernes, ang imo ragong kanon pan, ang imong imnon tubig. Wala ningon si Mama Mary nga usa ka pan ray kana, wapod siya ningon. Katong didto ko, ningon sila nga, oh, Father Hendricks, you can eat our bread here. Yeah, your bread here is very big. You look at that, I cannot eat everything. But in the Philippines, even 20 pandesal, you can only make plan one like this, no? Di ba, kabantay mo? Nakay 20 ka pandesal, kumuta na. Di ba, mausar ka kumot? Dali na kayo. Wala man ningon ng Mama Mary nga limita ra ng pan, basta ang imong kanon, pan ragyod. Now, kaya dili. Kaya kayo nato ni. Bread and water. Be, sulayin na, Wednesday and Friday. Kung ganahan ka mukaon ka og litson manok Lunes, ka og litson manok. Ganahan ka litson belly Martes, ka og litson belly Martes. Pero pagka Miyerkules, bread and water. Ganahan ka mukha og putsiro, ganahan ka linat ang baka, unsa pa, litsong baka, kanana og huybes. Pagabot og Biyernes, pan og tubig. Ganahan ka mukha og kalderitang kanding, kalderitang baboy, naa kay Sabado og naa kay Domingo. So naa kay daghan nga adlaw nga magpika kag pabutirik din ha og kinaon. Ang gipangayo lang in taong Mama Mary duha ra ka buok, Wednesday and Friday. But brothers and sisters, Mary is not the original of this. In the tradition of the church, naanan in prayer and fasting, but especially og Friday. Unya, sa teaching sa simbahan, basta gani, magsugod gani ang Advent, kana magsugod gani ang Advent, naagud tay abstinensya. Dili parihag yun noon og Kwaresma nga wala gyoy karnehay na. Pero magsugod na gani ang Advent, the original teaching of the church, grabe kayo ang fasting niya na. Ya karon, fasting, nga gatan-aw mo na ako, gasinaw ning akong buna. Gasinaw ang buna, ang uban mura naman naglitson belly. Father, wala. Ganahan ta mukaon dito ba? Ito isus ubos. Ha? Munay tanawon ron. Munang mayon ka nga, Father. Naningon, Father, unsa may the best prayer? Akong anak, Father, mo take og board exam. Unsay the best prayer? Ako rang ingnon, the best prayer, pangadji og our Father, because Jesus Christ taught us this prayer. Second, do fasting. Fasting, wala nagpasabot nga no eating. Kadili po na pwede ter. Matay mahuman ng uskasimana, mahitabo niya ng magpasting mo niya, di mo mangaon niya, anyo kung pasanginlan, ningon magus Father Hendricks nga fasting, ayaw ha, kanang mukaon ka, niya bread ray kan og dili ka mukaon, kuyaw kay na, uskasimana ana, mungisi ra kag ikaw ra usa, delikado na kaayo. Second, Pope Francis is teaching us that conversion involves the desire to free from them. Meaning, ang sala nga imong nabuhat, conversion di na nimo osbon. Ayaw na nag-osba. You have the desire. Yung nga, Father, imposible man na kayo, mausob man gud ako. But you have the desire. Maningkamot ka. Sana, Ginoo kong Hesukristo, nagabasol ako sa akong mga sala sa tanan, sa tibuok, kung kasing-kasing uyamot, likayan ko na ang kahigayunan sa pagpakasala. Diba? Na kay desire. Desire nga di na nako ni usbon. Unay giingon ni Pope Francis, you have the desire to free from your sins. Doon ay nangumpisal na ako. Pader, bendisyon ni ako, kay ako nakasala. Unsa may imong sala? Moras gihapog sa last year, Father. Mo ba? O karon lakaw na. Pader, ang akong penitensya, moras gihapog sa last year. Nahimo kang ulipon sa imong sala. But Pope Francis is telling us, conversion gani, you have the desire to free. Bugtoon mo, di na ko magpakasala. Mubalik na po ko, hala, maning ka mong pisal na punta ni ini.
Ikatulo, niingon si Pope Francis, conversion involves the intention to exclude them from one's own life forever. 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 Di na ni, imo na ning kuhaon. Bantayanan kay nato ni mga igsoon, kay natay sala, kanang sala nga slot, katapol, og naapod tay sala nga, kana ganing, unsa gani ng hoarding, kana na mga, kuan ka, kana magsigi kag, bisag ka ng dili na nimo, hoarding man na, no hoarding, no? O, kay pananglitan, daghan na kag sinina, o magsige ra man gihapon kag pangukay, si kag pangukay, dito, ano man kang sigadto, ukay-ukay nga, daghan na man kay kag sinina, mapariha ko ni atong, hindi kayo mag-enjoy man ko, Father, tama ha? Mag-enjoy man ko, pangukay-ukay, Father, niya wala na nimo gamita, ay, parihaon niya na atong bana nga perting isugan niya, paglakaw siyang asawa, kaning iyang mga sinina siyang asawa, gibutang bitaw sala, pag uli sa asawa, giinas ba na, nahala, ukay na, di na mag-ukay, diri na ka, manong sige magkakanto, diri na ka, pag ukay na diri. And the feeling is the same. You enjoy ukay-ukay din ha. Nga naman kang sigig pangukay. So, tonight, as you go home, go to your room and face your aparador or your cabinet. Pag-abri nimo, tanawa, unsang mga sininaa nga wala na nimo nagamit sa taas nga panahon. Dili na imo. Ihatag na sa uban. Kay wala na nimo gamita. Pero palihog ha, kinahanglang imong ihatag ka ng nindot pa ha, dili itong mga buslot na og, ha? Og, dari ha? Ayaw po laman na. Oh, ayaw na itrapo na oy. Ayaw po og hatag. Kaya ako, nagilty mangguguani. Akong gihatag, barong. Kaya di naman ako magamit akong barong. Akong gihatag. Sus, kay kato pong akong ikahatagan, nalipay mampug kayo siya, kay gihatagan siya barong, pare. Tiaw ba nimo nang nisakas siya slubit lubi na nanggot siya, gasol o bagbarong, so nagkaguliyang mga tao, pader, tanawa itong akong mga ngabis, nga naman, si Victor, pader, kay nga naman di ay, tuwag barong naman nga nananggot. Di ko na, sipyat yun to kayo, sayop kayo to, kapagkahatag. So, sort out your things, brothers and sisters. Tanawa, daghan kayo kag mga butang nga wala na intawo nimo gamita. This is now the time that you have to give this to others. Why do this? Because this is part of conversion. Second, compassion. What is compassion? Compassion means to suffer together with others. Kaniha, ako ning gamon nga binugoy nga pagkaistorya ha. Kanabitang to sakum, passion, pag-antos with, to sap, nag-antos ka, kuyog, diha kaniya. Kanang mag-istasyon sa cross, ni kuyog ka diha ni Kristo, that is compassion. Tinuod nga binugoy nga istorya, compassion, usa ka adlaw ni ana, nadungog, dudung, imong kumpare didto ba? Namatay ang iyang mama. So, niadto din siya sa kumpare niya. Adto siya kay namatay mama. Kadlawon kay ng dako. Kadlawon kayo. Pag adto dito, sus na dito yung kumpare kay hinuktok. Unya ka na bang sa baryo ba? Nga naanad bitaw nga kung muadto ka kay paimnon mandayon ka o kape, di ba? Sus kay kani ilater kay katuman tsokolate gyud. Kana man din tsokolate ug mainit na di man din na mo aso sa mo aso. So giserbihan sila, gihatagan sila, haning asawa, nihatag po dayog tsokolate. Sus, agiyang kumpare, nga namatyan o ginikanan, nidritso pod og inom. Pag inom, sus, tulo dayon ng luha. Giinan siya, pre. Nga naman kang nihilak, pre. Ningon siya, patay mama, pre. Sus, iya pong kumpare, niinom pod. Pag inom, hilak pod. Inom pod, pre. Nga naman po kang nihilak. Ningon pod siya, luoy ko nimo. Muna'y kumpasyon. Ikaw ba, mubati ka sa imong kumpare, sa imong kumare. O ingana, kung binugoy ba, pero para masabtan dayon nato ba?
So, naghisgot ko aning compassion kay ngano, nibati bata sa kahimtang sa atong Ginoong Hesukristo. Siya matawong diha sa pasungan. Nibati bata sa iyang kinabuhi nga nain taon siya sa pasungan. Nibati bata nga si Jesus wala in taon sa balay, nakaabot og balay kay unsaon ta wa may balay nga mopadayon niya kay puno naman. Nibati bata sa iyang kahimtang nga wala gipadayon og balay ang iyang mga ginikanan. Nibati bata sa kahimtang ni Jesus nga diyang gapasan siya sa krus. Nibati bata diha sa pag-agulo ni Jesus nga diyang gilansang siya og namatay diha sa krus. Do you feel the suffering of the Lord? That is compassion. I'm talking about this because this Jesus invites us to be with Him. To be with Him. O come, Emmanuel. And Jesus is inviting us once again to receive Him in your heart. In your hearts. Then how about understanding others? Understanding others is this one. You have to understand from others' perspective. Makasabot lamang kasi imong isig katawo kung ikaw mo sabot pug ka nganhi panlitan ter. Nay usa ka Indian, dili ning Indian nga kuan kanibang Indian nga Bombay ba? Ano Bombay gani? Oh, dili na mao. Katong Indian gani ana ba? Oh, dili tong kani nga Indian ningon siya nay panultihon nga masabtan ra ko nimo kung imong isulob ang akong sapatos. You can only understand a person if you wear moccasin ilang sapatos. Nato pater, makasabot ka nako tan-awa pod kung sa akong pananaw. Usahay manggod mag-away ta kay ikaw magbuot sa imong tinanawan. Pero sulay ko tan-aw sa ako. Nakaton ko anis aktual. Papa og anak. Niingon ang papa, pagkadakuang karabaw. Niingon pod ang bata, pagkadakuang libon. Kabalo mog libon? Oh. Nami mga ero, no? Libon. Anong bata? Pagkadakuang libon. Gipalo sa amahan. Karabaw na. Ningon po ang bata. Libon lagi. So ang bata, iyang gikugos. Pagkugos niya sa bata, ningon ang bata, hala, kadakuang karabaw. Ang papa ni anak po, hala, kadakuang libon. Nakabantay mo? Muni atong bantayan. Kay naay panahon nga dili tanan natong pananaw insakto. Kinahanglang pong muadto ta sa pikas bahin kung makasabot ag unsa po iyang tinanawan ni ining butanga. Dihay ni duol nako gahilak, pader, tabangi ko pader kay ang akong bata nas provincial hospital ilisan og butangag stainless ang tiil pader kinahanglan kayo og 5,000 ning kong wa koy kwarta di ko modool nimo siya pader dili paminawar ako dili ko mangayog kwarta nimo ang ako lang makapabuhagay ko sa akong gibati sus kong ulawan ako adto ter. Abi manggod nako kwarta na iyang pangayoon ba? Ang iya ramang giyang gipangayo, ako raman ding dalunggan maminaw ko niya. Naay mga hitabo ingon niini. And this is the invitation. Why am I talking this to you? Because God is telling you, oy, maayong Pasko. Tanawa ko no ng Pasko, sumala deris akong pananaw nimo. Sige ramang kagingon, maayong Pasko, and that is wrong. Maayong Pasko, gaana imong kamot, wrong. Kay parihara na miyon kang God bless. Kung miyon kang God bless, unsa na? May the Lord bless you. So kung miyon kang God bless, ana, God bless. Kay ana, may the Lord bless you. Kung miyon kang maayong Pasko, maayo unta imong Pasko. Ang imong kamot gayon ana, maayong Pasko, maayo unta imong Pasko. I pray to you, maayo ang imong Pasko. Dili kay maayong Pasko, sayop na. So, pangutan na po ng Ginoo, kay ikaw kasi kana ang Ginoo sige blessing nimo. Tanawa unsay Pasko from the eyes of the Lord. Then this one, the last one. The invitation to serve others.
Ako ning gipili nga picture. Kay nga naman, usahay manggod, kani bang nagkabag-o ang panahon ba, kaning mga idaran, mga senior citizen, muadapt manggos bag-o nga panahon pod. Nya hangtod, imbis magtudlo ta atong mga anak, mo amen, dili naman hinoon. Laliman kang ingnon naman hinoon ng mga ang dahi apo ba pagsulot balay giingnan man niyang lola, mayong gabi besh. Sus kiningon man pud ang lola, hello beshi. Saan man tao ning karon nga beshi na beshi na mo niya nabi nas ato nga amin ba ingani ba our show where is respect. Now our love of the Lord, this is now the time that we have to reach out others. Karong Sabado, manimba na ta, magsugod na ang Misa Aguinaldo. You come here in the church. But you are also sent to other homes. Mauni ang time, pamisita mo og mga balay. Akong hangyo ninyo, love in motion. Let that love bring other families to come here. Kanindot unta, sa dili pa mahuman ang 9 days, makadala mo og usa ka pamilya nga mo simba dinhis ato sa Valencia. Amen? Kay ato nang himuon, sister, atong adtuon sila because we don't want them to feel abandoned in our parish. Nga moingon sila nga wala man may labot dinha. And they feel abandoned kay daw wala may niadto. Pero kita atong misyon, because Our Lady, the Blessed Virgin Mary, mo'y atong inahan, nga nato, nga nakasinati, nga giabandonar, ato silang madtuon. Kay gipadala ako sa Dios sa pag-anhi kaninyo, manimba ta. Giingnan ako sa atong mga pari, nila ni Father Mark, dirita, dada ang kalinaw ni Kristo. Ni ako sa inyong balay, akong gidala ang kalinaw ni Kristo. Manimba ta para maggrasyahan mo. This is our mission. Serving others out of love is part of what it means to anticipate and prepare for the coming of the Lord. Sa katapusan, Jesus gave us His body and blood already here in the Eucharist. Gihatag na ni Jesus ang iyang lawas og dugo dinhi niining Eucharistia. Ang akong pangutana kaninyo karon, unsa man ang imong ikahatag kaniya? Unsa man ang imong ikahatag kaniya? Mangayo tag pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga unta makahatag kitag the best kayo nga kalipay ngadto sa Dios. Dili lamang atong kalipay kundi kalipay sa atong katilingban. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, hiyampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong gabi.